Karon lang kang arkiya ka. Ikaw na pud akong atangan. Gisit up na nimo si Butcho koy gapon ha. Bantog nakitaan ko sa akong gitaguan. Wa man nagamit akong VIP 5 gapon. Karon magamit na jud ni. Bantay lang jud ka sa ako aron. Kay sakit kay akong samad ba. Luuyan ako kaagi kagahapon oy. Gibanat-banatan ko niya bay. Karon ako na po'y mubalos. Akuan na po ning adlaw ron. Dili man yun ako siya undangag di siya maghilak ba. Pakamangon jud ako sa yuta ba sa kung kasakit sa kung pusil. Kusog na kay na akong VIP 5. Ug nakabuton ni gahapon. Hilak to siya ba. Pero naunahan lang ko niya. Brad pong tawhana bay. Napo sariling diskarte. Giatangan na si Butcho koy bay. Perte jud na mong lugiya bay. Tinaunan mag-sit up. Luuya Butcho koy gagahapon na. Giatangan dahil bantog na walang kalit. Nya wala pa jud kabalik bay. Siya dan hinungdan ha. Karon kay nakauna kog sit up nimo dire. Kabalo man jud ko. Dire ka mo agi kay nagpapirma ka karo clearance. Karon mubalos ko para sa kabutso koy o para sa kuha. Aron di ka graduate tapos di pa jud ka kapirma sa clearance. Kay banat-banatan man tika. Labag-labag yun ay mong likod. Diri aran ako tangan be. Tapos paarakan yun ako ba? Ay, salamat! Gamay na lang din kulang bay sa akong clearance para mapid, para makagraduate na dyan ko! Hinduta sa feelings, oy! Kanang penalty na lang imong kulang ba para mapirmahan na imo ang kulang sa clearance! Makagraduate na dyan ko aning ugma! Makadawat na dyan ko aning medal! Kay bright maglayo ko, ma-proud yun ako mama sa kuha! Bisag badlungon kayo ko, bisag paraaway kayo ko! Karon, magbayad ako sa akong mga penalty dito sa eskwelahan para mapirmahan na akong clearance kay excited na bekay ko mo graduate mo pasok ko sa stage ba? Oy tuwara, padulong na. RK Junior! With honor! Base in big blade! Base in pitik-pitik! Base in dampa! Ja, napa siya pa base-base o honor o? Mura pog na yawan. Absinot na kito ba niya badlungan ka sa eskwelahan? Karon lang kang bata ka, kadawat yung kagawan sa ako ron. Ane, base and pistik. Yeah! Base in aga! Bisin na kayo no! Paunay ma-award dawat ni mo karon. Kay tungod ni mo, nasamad ako mga lawas. Inat man lagi ang babasig sabaw lagi. Maunay angay ni mo. Aga! Sakit atoy! Nada si Besto diri ah! Adlukan niya! Di maayo na! Napakay padala-dala si mong VIP ha? Di dyan nakabuto ron. Ay! Kanila ang kalisod ba? Kapait! Dili dyan ako makita na akong kalaban nung kiyasa dapit! Hindi naman ko di mo gana akong radar god! Gawas niya ba? Dali! Druta! Napay kaduang award ako para sa imo. Yeah! Aga! Beta! Gawas nila! Sakita sa ako na nga! Gawas niya ba? Isikta ko tago! Pangitaan ba yung tika? Pangitaan ba yung tika ron? Kay makita man ko nimo. Apay award o gusto ka makatilawan eh? Asa man yun na si Beto ba? Naara yun na din napita ba? Yeah! Fire! Aga! Kaya mo! Nakita kayo! Headshot! Triple kill! Bantay lang yung kasakuha ka ron! Napay kaupat na award ako! Kani, bukurong yung kasi kumbala!